Naimbuntag ka na ito mga kaigsuunan o karong kabuntagon kitaan kita og maayong kinabuhi sa itong buhi nga Diyos mga kaigsuunan o karong mga kaigsuunan karong kabuntagon mga kaigsuunan magapasalamat kita sa buhi nga Diyos nagitaan kita og maayong pagtulog karong sa gabi atong buhi nga Diyos unta kini mga kaigsuunan gihatag sa atong buhi nga Diyos nga mga hiyas mga kaigsuunan ato kini pagamiton aron sa pagdayo himay sa atong buhi nga Diyos ug karon mga kaigsuunan gitaan kita og pribilehiyo sa atong buhi nga Dios nga pagabasahan ang iyang mga pulong mga kaigsuunan o karong kabuntagon mga kaigsuunan first time nga mobasa sa balang kasulatan sa unta ihiblo kini sa mga kabatan-unan kabatan-unan nga dili nila ihurot ilang mga oras sa bisan unsa ilang ginabuhat unta aduna pud kita mga panahon sa atong buhi nga Dios nga magapasalamat niya kaniya mga kaigsuunan ug karong kabuntagon mga kaigsuunan hamubo lang kini akong pagabasahan unta kini mga kaigsuunan maghahatag og kaalam kanato mga kaigsuunan sa batang kasulatan akong pagabasahon mga kaigsuunan makita diya sa Roma 12:1 ug 2 kaingon siya busa hangyon kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga moespirituhanong pagsimba mag-ampo kita magsuunan ug makita og naitong kaalam sa tungkol nga Dios inom sa mga taon din kami magpasalamat sa Ginoo sa usapan Ginoo sa imong anak ng Ginoo asa man sila karon Ginoo sa ibadat ng Ginoo kami magpasalamat sa Ginoo kaya nagabantay ka ng Ginoo sa isa na ng Ginoo bisan pa man sa anak ng Ginoo na pada sa imong kamot Ginoo kung ikaw Ginoo magabantay ka ng Ginoo unta mga Diyos sila diha ka ng Ginoo tawag Ginoo bisan pa man Ginoo sa pamilya Ginoo ikaw magabantay ka ako magpangita Ginoo ganito ka Ginoo unta Ginoo ako pagabasan Ginoo ikaw magadugang ka ng Ginoo ganito tawag Ginoo unta Ginoo sabtan Ginoo sa mga tawhan Ginoo pagabasan unta kini mausig Ginoo kung dili bilang ikaw na Ginoo sa kasing-kasing tawag Ginoo bisag tahan ka sa tungod sa Amen ug karon mga kaigsuunan ako pagabasahon utro diya sa Roma 12:1 ug 2 nagaingon siya busa hangyon ko kamo mga igsuon tungod sa mga kaluoy sa Dios sa pagtugyan sa inyong mga lawas ingon nga halad nga buhi balaan ug hinangpunon sa Dios ang halad nga mao espirituhanong pagsimba ayaw kong pagpahiuyon niining panahon na sa kalibutan kundili usbahin noon ninyo ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbago sa inyong salabutan aron inyong masuta kung unsa ang maayo ug hinangpunon ug hingpit nga kabuton sa Dios makaigsuunan nagaingon sa diri sa Roma 1 nga mga igsuon busa mga igsuon busa hangyon kamo mga igsuon nagahangyo siya sa ato ang mga igsuonan nga tungod sa mga kaluoy sa Dios itugyan nato ang atong kinabuhi diha sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan ug kay mga kaigsuonan unta kini di masayang mga kaigsuonan sa daghang panahon nga atong nga iyang gihatag kanato mga kaigsuonan ug karon kabuntaw mga kaigsuonan siya nagahatag kanato og panalangin sa matag adlaw mga kaigsuonan bisan pa man mga kaigsuonan sa mga crisis nga atong na tagamtaman karon mga kaigsuonan apan nagapasalamat kita sa buhi nga Dios nga siya gihapon nagahatag og panalangin kanato mga kaigsuonan ug dili kita mawala og pagsalig kaniya kay siya lamang ang nagahatag kanato og mga mga kaalam og mga matag adlaw no atong panginahanglan mga kaigsuonan karon kaigsuonan hamubo lang kini akong pagabasahon apan unta kini mga kaigsuonan dili kini masayang o dili kini mausik mga kaigsuonan unta kini mga kaigsuonan atong ibutang kini sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna nga unta mga kaigsuonan dili kita magapalayo sa atong buhi nga Dios mga kaigsuonan apan mga kaigsuonan doon na kita mga usay mga problema nga di nato makaya kaigsuonan apan ana ang Ginoo nga atong madulan apan atong isumbong atong mga
ang atong mga problema apan igsuunan halayo man kita sa atong mga pamilya may igsuunan apan pasalamat kita sa atong buhi ka Dios apan sa tungod ni ining COVID-19 mga kaigsuunan kita mag-ampon diyan sa atong buhi ka Dios mga kaigsuunan nga unta dili kita matakdan ni ining balatian mga kaigsuunan ug karon mga kaigsuunan dili ta sa Roma 2 mga kaigsuunan nagaingon man sa diha ayaw ka mo pagpahiuyon ni ining panahon na sa kalibutan dili kita magpahiuyon ni ining panahon sa kalibutan mga kaigsuunan kun dili atong usbon ng atong kaugalingon mga kaigsuunan kung adun unsa man imong mga nabuhat no sa una mga kaigsuunan imong mga bag-uon mga kaigsuunan kay nagaingon diri sa di kita magpahiuyon ni ining panahon na sa kalibutan kung dili mga kaigsuunan mag-usab kita sa maayong pinuhatan sa atong kinabuhi mga kaigsuunan sa inyong salabutan aron inyong masuta aron inyong mahibaw-an kung unsa ang maayo o dili maayo sa atong kinabuhi mga kaigsuunan unta kani mga kaigsuunan karong kabuntagon mga kaigsuunan sa mga kaigsuunan nato karon mga kaigsuunan nga nagsimba sa atong buhi nga Dios unta mga kaigsuunan ipalayo sila sa mga tentasyon mga kaigsuunan unta magasimba niya kanimo nga hapsay mga kaigsuunan bisan pa man gid sa atong kinabuhi aron kaigsuunan nga hastang lisod kaayo mga kaigsuunan apan ana ang Ginoo magatabang kanato di kita mawadan og mga mawadan sa di kita maluya sa pagsalig sa diya sa atong Dios karon mga kaigsuunan alang sa pagtapos sa akong barasahon mga kaigsuunan mag-aampo kita o mga kita sa atong buhi nga Dios o tanong natong pag-ampo atong gisalig sa atong buhi nga Dios Ginoo mag-aampo kita alang sa pagsarado ni ining balaang kasulatan mag-aampo Ginoo bisan karong kabutang Ginoo natapos na basa sa balang kasulatan Ginoo kanta Ginoo dili kani mas usik Ginoo sa akong pagbasa Ginoo kung dili ila kini yung paminawon Ginoo unta bagahatag kini og langit tun nga kaalam ang Ginoo kung dili ilang ikinabuhi isip usa ka Kristohan Ginoo unta Ginoo ikaw magapasaylo sa sala na buhat da kanin Ginoo sa pulong sa buhat sa uno na ilang magapasaylo sa sala kanang Ginoo karong kabuntahon Ginoo bisan pa man sa mga pamilya Ginoo kung di nasa sila karon Ginoo ikaw maghahatag kanila og langit tun nga kaalam Ginoo kung di nasa sila magaadto Ginoo ikaw magapanalangin ka namo Ginoo sa imong mga kaanakan Ginoo bisan pa man ining panahon sa crisis Ginoo ikaw Ginoo maghahatag ka na ang langit tun nga kaalam Ginoo kami magpasalamat ka kanimo Ginoo sa ikaw nagabantay ka namo Ginoo sa matag adlaw sa ginabuhat Ginoo bisag naman Ginoo sa may mga anakan Ginoo ang ana-ana sa ospital Ginoo na nagaanto sila mga balatian Ginoo ikaw magahikap kanila sa ilang mga balatian Ginoo bisag naman Ginoo ikaw mag-aayo Ginoo kay ikaw raman namang gilauman sa tanang patang Ginoo bisag naman Ginoo sa among pamilya Ginoo bulag-bulag man kami Ginoo ikaw magagahin-gahin sa imong mga balang espiritu nga magauban ka naman Ginoo sa asa Ginoo Ginoo karong kabuntagon kini ikaw maghahatag ka ng ulit panalangin sa matag adlaw Ginoo bisag na Ginoo bulag-bulag ka sa akong isa-isa ka mga pamilya Ginoo apan ana ikaw Ginoo magauban ka namo Ginoo sa matag adlaw Ginoo bisan pa man Ginoo sa among mga kabukiran Ginoo ikaw magapanalangin Ginoo sa imong mga kaigsuonan Ginoo karon nga nagsimba Ginoo kanang ikaw maghahatag Ginoo kalinaw silang pagsimba Ginoo ikaw mga palayo sa mga trespasses nga na mga daotan nga pangunong-una Ginoo unta Ginoo magatusok kina sila makasing-kasing Ginoo nga karong kabuntagon kung espesyal kini para sa imong Ginoo nga naa sila sa balay nga lampuanan Ginoo karong kabuntagon Ginoo ikaw magahatag ka namo og dugang panglangit nga kaalam Ginoo aron kini magamit ng budi pa Ginoo bisan pa man Ginoo kami magkapasalamat ya kay Ginoo nga ikaw nagahatag ka namo og kusog ka basa sa mga adto namo Ginoo makalawasan Ginoo Ginoo dili kami sayang sa among sayang sa oras Ginoo bisan pa man Ginoo sa mga kabataan Ginoo ehemplo nimo Ginoo sama na Ginoo ikaw maghatag unta Ginoo
panalangin ng adlaw Ginoo sa mga kabatan-unan diha Ginoo nga gusto nga moduol diha kanang Ginoo wala imposible Ginoo kung sila mag-aampon diha kanang Ginoo mga ulingit nga kaalam Ginoo unta dili sila mo daw oras diha kanang Ginoo kay ana ikaw pamilya sa among kasing-kasing Ginoo karong kapuntahan Ginoo makabulag-bulag man kami Ginoo sa magsisa ka namo Ginoo unta ikaw mga panalangin ka namo Ginoo na unta ikaw magapalayo sa mga titasyon Ginoo o mga disgrasya man Ginoo ikaw magauna sa mga kadalanan Ginoo sa matag adlaw mo Panginoon Ginoo ikaw magabubo ka namo panalangin matag adlaw Ginoo bisan Ginoo sa mga kulagway sa mga dautan Ginoo ikaw mga palayo Ginoo ikaw magahatag ka na po Ginoo ng Espiritu Ginoo sa matag adlaw Ginoo karabong kapuntaw Ginoo ikaw ako ginausap Ginoo ikaw magapasaylo Ginoo sa mga sala nga nabuhat Ginoo sa pulong sa buhat sa unaw na ilang Ginoo ikaw pasaylo sa sala ka na Ginoo kang giampo Ginoo gilauman sa langis nga butong mga luwas amen karong kabuntagon mga kaigsuunan tapos na akong pag bat ining balaang kasulatan mga kaigsuunan first time nga nagasaysay sa pulong sa Dios mga kaigsuunan apan mga kaigsuunan sa mga kanako nga batanon di kita mawadaan og paglaom nga mangayo kita sa buhi nga Dios nga ug kaalam sa atong usa-usa ka kinabuhi mga kaigsuunan ay ana lang siya magatabang kanato o magakatagog panalangin kung bisa may mga pangayo diha kaniya kaya nagaingon man siya dili kung ikaulaw nimo ang Ginoo sa imong kasing-kasing ikaulaw kaniya sa iyang atubangan sa iyang amahan kaigsuunan apan karong kaigsuunan first time nako karon may kaigsuunan nga nagbatbat usa ako ka MC dati sa Church of Christ sa Saging Church of Christ North Saging Purok Mayahay Saging North Cotabato mga makilala usa ka MC nagpasalamat ko kay Pastor Elito Tanan sa pag matuto pa nako nga mag-MC o magbasa sa balaang kasulatan nga siya nagahatag ka nako magapasalamat ko sa atong buhi nga Dios nga siya po nagatabang ka nako og maghatag ka nako og langit nung nakaalam nga gihatag niya ka nako ako magapasalamat kina sa matag adlaw niya pagbantay ka namo sa isa na ho pamilya sa tibok kalibutan bisan pa man sa matong kaigsuunan nga wala pa diha sa atong kamot sa atong buhi nga Dios unta mga kaigsuunan karon ang panahon sa duol nato sa atong buhi nga Dios sa niining panahon nato karon mga kaigsuunan nga ana kita sa ngalan nga critical nga panahon niining panahon na nga pangalan nga COVID-19 no mga kaigsuunan dili kita mawadan og paglaom nga kini malampasan nato tanan ni karon nga katuigon mga kaigsuunan apan mag-ampo kita nga dili kita matakdan ining mga balatian mga kaigsuunan magapasalamat kita sa atong buhi nga Dios nga bisan karon mga kaigsuunan siya gyapon naghatag kanato og mayong lawas mga kaigsuunan ug karon mga kaigsuunan dili na ako tapuson ang akong mga balasahon unta kini dili kini makawang sa atong kasing-kasing kung dili ato kining isulod sa atong kasing-kasing una-una aron atong kinabuhi nining kalibutan mga kaigsuunan ug kana mga kaigsuunan daghang salamat sa atong buhi nga Dios nga gitagaan ko niya pribilehiyo nga mobasa sa balang kasulatan karong adlaw Domingo July 19, 2020. Daghang salamat sa pagtanaw sa akong video mga kaigsuunan.